Cebuanong retired Chief Justice Mimakak nga may plano siyang mudagan pagkasenador karong maabot nga eleksyon. Si retired Chief Justice Hilario Davide Jr. miadto sa Kapitolyo kaganiha aron pagkuyog sa pag-file sa Certificate of Candidacy sa anak nga si Governor Hilario Davide III. Ang amahan ng Davide kay duman nalakip sa mga pangaan nga gi-float sa Liberal Party nga mo'y mo kandidato sa pagkasenador. Apan gibutyag ni Davide wa say planong mubalik sa politika. Matod pa ang iyang political career na pupos na niadtong 1988 dihang gitudlo siya sa posisyon sa Commission on Elections. Misaad hinuon si Davide nga mahimong aktibo sa kampanya sa mga kandidato sa Partido Liberal. After assuming as COMELEC, I cease to be a politician, and I have to be true to my promise and true to my word. That is the main reason why. But I said I will have the Liberal Party in the campaign, especially if, even in Cebu alone or in the Visayas, hoping that probably it could be nationwide also.